Kapitulo 5, versikulo 8. Okay. Kapitulo 5, versikulo 8. Oh. Ako masaw na? Busa sa ulugon ta ang pangilin dili sa daan igpatubo dili sa paipatubo nga mao ang pagkamadinauton ug pagkadautan kun dili sa wala patuboy nga tinapay nga mao ang pagkamatinud-anon og kamatuoran. So unsa may imong pangutani ani igso ang pangutana ni? Ay, ang pangutana na kani, nag-iskot na yun si Apostol Pablo ay sa ulugon. Nag-iskot siya o tinapay nga ulit ito. Okay? Dili ba kanimao ang discuss sa mga tinapay ulit ito? Okay, kung imo tan-awon ang bersikulo 8 igso na yon, busa sa ulugon ta ang pangilin dili sa daan nga igpatubo, dili sa igpatubo nga mao ang pagkamadinauton og pagkadautan. Kun dili siya ni sa wala patuboi nga tinapay nga mao ang pagkamatinud-anon sa kamatuoran. Ingani igsoon. Kung imong kuwaong hulagway kini nga mga punto nagisgot siya og Pasko, di ba? Nagisgot siya gitawag nato og pangilin dili sa daan igpatubo. Kini siya nga punto igsoon makuha nato ni siya nga informasyon aron naatay background ug makuha nato ang punto didto sa fiesta sa Passover. Okay, dito sa fiesta sa Passover igsoon nagsunod-sunod man nga mga fiesta diha naisgutan ni ang tinapay nga walay igpatubo. Atong tistingan Levitico kapitulo 23. Okay? Tanaw na to, Levitico 23. Nag-ingon din sa 23, versikulo 5. Sa naunang bulan, sa ikapulo o gupat kaadlaw sa bulan, sa taliwala, sa duruha kahapon, mao ang Pasko ni Jehova. So nagisgot og Passover sa pirmirong bulan sa kalendaryo sa Hudiyo nga mao na ang Abib or Nisan, dito sa ika-14, dito magsugod ang Pasko. After sa mao nga Passover igsoon, musunod ang usa ka feast igsoon nga gitawag og Feast of Unleavened Bread. Mao na ni siya, bersikulo 6. Og sa ikapulo og 5 ka adlaw ni ining bulana, mao ang fiesta sa tinapay nga walay libadura, alang kanimo, okay? Alang kang Jehova 7 ka adlaw magakaon kamo sa tinapay nga walay libadura. Okay? Unya nagisgot tayo sa bersikulo 7 nga sa unang adlaw kamo adunay balaan nga pagkatigom, sa ikapitong nga adlaw naamoy balaan nga pagkatigom. So ing-ana ang pagsilibrar sa tinapay nga walay labadura. Nakaron ingani. Uns kini siya gitawag nato ni siya igsoon og type. Kanang type igsoon meaning to say tipo. Unya ang type dili siya makumpleto kung walay gitawag natog antitype, kung katumanan, kung antitipo. So, for example, karnero, literal nga karnero, mo na type. Kinsa man ang antitype ana nga gisgutan sa unahan? Si Jesus Christ. So, sa ato pa, kining Passover, naa siya'y antitype. Kinsa may antitype aning Passover? Sa panahon sa paglangsang ni Jesus Christ. Kaya siya man ang katapusang karnero. Now, kinisang Feast of Unleavened Bread, unsa masay katumanan ni ini? Remember igsoon, gasunod-sunod ang piyesta, Friday, hantod Saturday, hantod Sunday, gikan sa Passover, hantod sa Feast of Unleavened Bread. Kini magong word nga unleavened igsoon, gibutang ni siya kay nagsimbolo magud ang leaven igsoon og gitawag og mga problema, mga kasalaan ug uban pa. Mo ni nga kung mobalik kaninhi sa unang Korinto kapitulo 5, bersikulo 8, busa sa ulugon ta ang pangilin dili sa daan nga igpatubo. Meaning to siya, wala na to. Okay? Wala na to nga mga celebration, Passover, wala na to. Kanang gitawag na to, Feast of Unleavened Bread, wala na to. Kay si Kristo naman ang katumanan. Sumpayan tas pagbasa, busa sa ulugon ta ang pangilin, dili sa daan nga igpatubo, dili sa igpatubo nga mao ang pagkamadinauton, kay nagsimbolo man na siya, okay? Og pagkadautan, kung dili sa wala patuboi nga tinapay, nga mao ang pagkamatinud-on sa kamatuoran. Okay? So, imo makita, sibugan nimo sa bersikulo 7, nagingon, kuha agikan kaninyo ang daan igpatubo, aron kamo mahimong bag-ong minasa, maingon nga sa pagkatinuod kamo, dili na pinatubuan, kay gikahalad na si Kristo ang atong karnero sa Pasko. So, ang tanang nga mga selebrasyon sa feast, kaniadto sa Leviticus chapter 23 igsoon,
musangko na dito sa kamatayon ni Jesus Christ. Okay, follow up, Igsoon. Ay, kaning ni ang artikulo 8 Pastor. Ako na ko rin po nito, artikulo 8. Wala man ni mag-ingon nga dili na. Nag-ingon siya nga dili na magsaulog sa tinapay nga may katubo. Sa ito pa mga doktrina kini nga pagano. Ngayon, apa doon sa unahan, ito nga, ningon siya nga kung dili sa ulugon pa ang pangilin, inaagi gihapon sa tinapay nga walay himbog nga mga doktrina nga dili gikas Biblia. So, wala magpuwa sa doktrina dili. Ito papadayon sa ulugon mo. So, imbitar ko sa Apostol Pablo ang mga tao nga magsaulog yun. Okay, mo batin ako no? Ang imong mga kung nakita din ang imong pagsabot sa mahitungod ani nga punto, doktrina. O doktrina na, kasi patubo. Ang ipatubo mo ang doktrina? Ang mga patubo doktrina nga mga iya sa mga pagano na mga doktrina. Sa ato pa ipahunong. Ipahunong to. Kunya, ang pinapay nga walay patubo, mao ka na kanaturan nga mao sa Biblia. Okay. Nga i-ignore ko sa mga tao. Hinon, imo man na siya nga interpretation Igsoon. Mao interpretation niya. Unsa may rason sa Ginoo nga ipahunong niya ang doktrina nga dili iya? Pahunong gini, kay makasala man daw. Anyway, imo man na siya nga interpretation Igsoon. Kay diri Igsoon wala man tay nabasa nga ang kahulugan ni doktrina sa mga pagano. Imo na siyang interpretation o niya respetuhan ako ng imong interpretation kay imo man na siya, pero ako musulti lang nga kanay imong interpretation nga ang gipasabot ani doktrina sa mga pagano dili nato na siya ma-prove diri. Wala tay mabasa diri Igsoon. Ang gihulagway dinhi Igsoon kanang gitawag na kog type ug anti-type. Nagisgot og daan ipatubo, gibasa nato na didto sa Leviticus 23. How come nga na ang daan ipatubo ang kahulugan mao ang doktrina sa pagano? Wa ko kabasaan na Igsoon diri sa Biblia nga ang kahulugan sa daan ipatubo mao tong doktrina sa mga pagano. Kabalo biya taon sa doktrina sa pagano? Number 1, doktrina sa pagano, pagsimba og adlaw. Okay? Sunod nga doktrina sa pagano, atong makita diha nga gitawag nato kining gisgutan sa unang Timoteo nga 4, ang uban diha dili magpangasawa. Doktrina na sa gitawag natong mga pagano. Unya ang doktrina sa pagano, wala na sila'y Dios. So kumingon ta nga kining daan ipatubo, paundangon tong doktrina nga walay Dios, paundangon tong doktrina nga murag sa likuot nga interpretasyon Igsoon. Pero anyway, imo man na siya, ako na lang na siyang respetuhan Igsoon. Pero ako mingon, kini siya nga punto adunay kalabutan sa gisgutan sa Levitico kapitulo 23, versikulo 4, versikulo 5, versikulo 6, versikulo 7 ngadto sa 8. May connection ni siya Igsoon didto sa Exodus kapitulo 12 sa panahon sa pagsilibrar nila sa unang Passover nga gisulti sa Ginoo sa dihang giplanuhan na sa Ginoo nga kwaon na ang Israelites gikan didto sa kamot sa Paraon gawas sa Ehipto. Didto man na nag-start Igsoon ang gitawag natog Passover o ang Feast of Unleavened Bread. Mo na nga pag-abot din sa kapanahonan ni Jesus Christ, si Kristo naman ang katapusan nga karnero sa Pasko, kaya ang imong gi-focus versikulo 8 man, pero kung imong sibugan sa versikulo 7, klaro man ni nga giingon ko haagikan kaninyo ang daan igpatubo, which is gisgutan ang Leviticus 23, aron kamo mahimong bag-ong minasa, maingon nga sa pagkamatinuod kamo dili na pinatubuan kay gikahalad na si Kristo ang atong karnero sa Pasko. Remember, nahitabo ang Feast of Unleavened Bread, nasakop na siya dito sa sunod-sunod nga selebrasyon. Una, sa Passover kung Pasko, sa Abib 14, ikaduha, Abib 15, Abib 16, Abib 17, ngadtos 22 Igsoon, mauna ang selebrasyon sa Feast of Unleavened Bread, tinapay nga walay libadura ang ilang pagahimuon nini. Mao kini nga konteksto ang gisgutan sa unang Korinto, kapitulo 5, versikulo 7, gutso. Kay unsa may business ni Pablo, mahitungod sa pagano. May labot ba ang Dios sa pagano? Anong iyang mga ipahunong? Kung may labot ang Dios sa pagano, may authority siya sa pagpahunong, minito si musunod ang pagano sa iya, kay may authority siya. Pero kaso biya gasunod ang pagano sa iya Igsoon. Kaya ang pagano Igsoon, dili ginaiya sa Ginoo. Kaya ang word nga pagano, wala na sila nagatuo sa Dios sa langit.